Magsugod ta, mag-resume ta sa atong klase. Naata sa Westminster Confession of Faith, chapter 3. Og may tungod kini sa decree sa Dios. God's eternal decree. Og diri kita sa section 7. The rest of mankind, God was pleased, according to the unsearchable counsel of his own will, whereby he extends or withholds mercy as he pleases, for the glory of his sovereign power over his creatures, to pass by and to ordain them to dishonor and wrath for their sin, to the praise of his glorious justice. So, muni ang gisulti diri sa section 7. Og ato ning hatagan karon og pagtagad. Now sa diri sa section 7, dunay gi-mention diri ato diri, the rest of mankind, God was pleased according to the unsearchable counsel of his own will, whereby he extends or withholds mercy as he pleases, for the glory of his sovereign power over his creatures to pass by. Okay, so ang the rest of mankind o kaning words nga to pass by. So ang gisgutan diri mahitungod kini sa doctrine sa reprobation. Word nga reprobation. Ang meaning sa atong tagan og tagan nato og ang kaning word nga reprobation no mo ni siya ang word nga but pasabot ni ana nga dunay mga katawhan nga gitakda ang Dios sa eternidad. Mga katawhan nga wala niya pilia. So mo ni ang dito kaganiha dunay mga tao no sa section 6 dunay mga tao og mga anghel nga iyang gipili nga daan. Pag-abot sa section 7, outside sa mga pinili sa Dios, outside sa mga gipili sa Dios nga mga anghel ug mga katawhan, didto nahimutang katong wala pilia. Og sa diha nga iyang gikahimutan nga wala niya pilia kining outside ni ana nga numero sa mga katawhan ug sa mga anghel, ang iyang maong aksyon sa Dios or ang maong inaksyon sa Dios, kanang mga butang nga iyang gikahimutan nga dili niya himuon ug mga butang nga iyang himuon in relationship
sa mga pinili ug sa mga dili pinili. Sa iyang kaning sovereign will, nga sovereign ang Dios. Kanang tanan nga mga butang naa nasakop sa atong gitawag nga decree sa Dios. Now, wala pa, remember, diri kita sa decree sa Dios. Wala kita maghisgot mahitungod sa gibuhat sa Dios nga mga katawhan, anghel o mga binuhat sa kalibutan. Wala pa ta maghisgot sa binuhat ng daan. Ang atong isgutan karon mo ang decree. Nga dito sa decree sa Dios adunay mga katawhan ug mga anghel nga iyang daana nga gipili ug daanang gikahimut-an niya nga mooy object sa iyang kaluoy, object sa pabor niya, saving favor sa Dios ug sa iyang mga grasya. Og dito sa eternidad sa iyang kaugalingon usap ang Dios iyang gikahimut-an nga dunay mga created beings, angels o mga tao sa iya pod nga plano nga daan, sa iya nga sovereign will, sa iyang pagpangdekrito, sa iyang pagpangtakda nga daan. O gitakda niya nga out of all the mass of mankind, ang wala niya hatagi sa pabor, wala niya hatagi sa iyang grasya, by His sovereign plan, iya silang pasagdan nga katong mga tawhana mo mawala o kaning gitawag nato siya nga malaglag, they shall perish. So makit-an nimo karon unsa ka sovereign ang maong decree sa Dios. Dili siya pwede nga question, dili pwede siya nga ang maong decree dunay question ug walay naka-question ni ana. Because in the first place ang maong action sa Dios nahitabo kana sa eternidad. Walay lain nga wills kaning will ba, walay lain wills nga nag-exist. Ang will ragyod sa Dios nga Trinidad. O kung walay lain nga will nga nag-exist gawas sa will sa Dios nga nag-inong sara nga will, walay objection. No, kinsa may object na dunay makahimo og objection sa diha nga mag-decree ang Dios. Wala. Sa rason nga walay lain pa nga kabubuton nga nag-exist sa eternidad, ang Dios lamang. So ang atong section ng ingon, the rest of mankind God was pleased according to the unsearchable counsel of His own will, whereby He extends or withholds mercy as He pleases for the glory of His sovereign power over His creatures, to pass by and to ordain them to the dishonor and wrath for their sin, to the praise of His glorious justice. Kaning walay di, to the praise of His glorious justice. So diri sa akong basahon ang kaning sa Presbyterian and Reform Review
dunay usa ka quote ni B.B. Warfield o kini sa page 51 sa maong kining gitawag nato The Presbyterian and Reform Review. Diri sa page 51 akong i-quote ni siya, no? Anyway, inyong i-review ni siya samtang sa diha nga wala na ta dinhi, sa diha nga ana sa YouTube, i-review ninyo. Akong i-quote kini. Ang background ni mo nga si B.B. Warfield, gusto niya nga dili i-amend ang Westminster Confession of Faith. Gusto niya nga ang Westminster Confession of Faith ipabilin at least katong American nga Westminster Confession of Faith sa ilang panahon. Kaya dunay mga suggestion nga kinahanglan nga i-amend or ang Westminster Confession of Faith ilang i-revise. O usa sa mga suggestions mao nga grabe ra gid kaayo ka severe o grabe ra gid kaayo ka strict ang pagkalahad o pagkasaysay mahitungod sa decree sa Dios. So ang dunay mga tao nga suggest nga stricto ra kaayo ang butang sa Westminster Confession, o tungod ni ana kinahanglan nga ipahiuyon sa bag-o nga panabot sa mga Presbyterians o sa mga Reform. O si B.B. Warfield usa sa mga nag-object ni ana nga suggestions. O mahitungod sa decree sa Dios, usa sa mga objections nga ilang gi-propose mahitungod kini sa reprobation nga sumala sa maong proposal angay gyud nga usbon tungod kay grabe ra gid kaayo ang iyang pagtratar sa reprobation. Grabe ra gyud kaayo ka severe ang language nga gigamit sa Westminster Divines sa diha nga sila nagahimo sa Westminster Confession, particularmente kining sa The God's Decree sa kaning gitawag nga reprobation. Now, diya sa reprobation, dunay gitawag nga God's preteration. Okay, so kanang preteration akong unsa man ang meaning sa preteration? Unsa man ang meaning niining preteration? Sumala diri gi-quote ni B.B. Warfield unsa explanation sa preteration gikan sa kining usa ka writer sa ang ngalan sa writer mo si John Arrowsmith, 1602 to 1659. Now, gi-quote ni Warfield ang libro ni John Arrowsmith
Ang ngalan sa mong libro mo ang The Chain of Principles. So, The Chain of Principles, ang moong pangalan sa moong libro. Actually, uh, naay libro kining si John Arrowsmith nga gi-edit ni kining Matthew McMahon, The Covenant Avenging Sword Brandished. Pero dili mo na ang atong i-quote karon kundi kadtong iyang libro nga ang tawag niya na The Chain of Principles. Actually, ang mong libro Amelia Catechetica, The Chain of Theological Principles. Armelia Catechetica, A Chain of Principles, or an orderly concatenation of theological aphorism and exercitations in which the chief heads of Christian religion are asserted and improved, by John Arrowsmith, late master both of St. John's and Trinity College successively, and professor of divinity in the University of Cambridge. So, muna ang anyway, makita na ninyo kung i-review ninyo sa atong study. Makita na ninyo. Akong i-quote ang mong libro sumala sa quotation ni B.B. Warfield, o mo ni ang iyang gisulti. Preteration or negative reprobation is an eternal decree of God purposing within himself to deny unto the non-elect that peculiar love of his, wherewith election is accompanied, as also that special grace which infallibly bringeth to glory. This description carries with it a clear reason why the thing as described goeth under the name of negative reprobation, whereby it standeth mainly on the denial of those free favors which it pleased God to bestow on his elect. So, ang but pasabot niini dunay gitawag nga preteration. Ang mong preteration muna siya ang kining synonym sa reprobation or negative reprobation. Ang meaning sa preteration or negative reprobation, siya ang eternal decree sa Dios purposing within himself. Nga diha sa iyang kaugalingon, gipurpose sa Dios nga i-deny niya ngadto sa mga non-elect ang iyang gugma, ang peculiar ng gugma. Nga diin diya sa maong gugma, diha gihatag ang election. No, diha gipadayag o diha niya gipurpose ang iyang election ngadto sa kaluwasan sa iyang mga pinili, as also that special grace which infallibly bringeth to glory. So, this description carries with it a clear reason why the thing described goeth under the name of negative reprobation, because it standeth mainly on the denial of those free favors which it pleaseth God to bestow on his elect. So, ang pasabot ni ana, na dunay mga pabor
sa eternidad. Nga sa eternidad ang maong pabor, no, iya na daan nga gihatag sa mga pinili ug kauban niya na maong gugma niya nga walay katapusan. Ug sa diha nga iyang gihatag sa iyang mga pinili, iya usab kini nga gideny gikan sa uban. Ang tawag ni ana is preterisyon or negative reprobation. Gitawag nga negative gumikan kay walay gihimo ang Dios. No? Igo lang nga gipasbay. Igo lang nga gibiyaan sila nga maglunang sa ilang kaugalingon nga sala, no, gibiyaan sila diha ni ana nga kahimtang, ug ang Dios wala motukmod sa ila sa pagpakasala, kundili igo lang nga wala ihatag sa ila ang pabor nga angay lamang gyud unta ug angay lamang gayud sa mga pinili sa Dios. Sumala ra pod sa iyang kaugalingon nga pagbulutan. So dire dunay tubag ang maong usa kini ka tubag, in fact, sa objection nga ang Dios mo'y nagtukmod sa mga tao dito sa iyang decree sa pagpakasala, nga as if ang tao usa ka inosente nga binuhat, as if ang usa ka tao nga murabaog nahimong biktima ang tao sa Dios nun nga mga plano o sa iyang mga decree. Wala. O gidinay kini. Kaya ang meaning sa negative reprobation nga ang Dios wala gibuhat kanila. Wala lamang ibisto sa Dios ngadto kanila ang iyang gihatag nga pabor ngadto sa mga pinili. So gidinay lamang, wala niya ihatag, wa siya gihimo ngadto kanila. Sumuni ang tawag niya na nga negative reprobation. No? So dunay nga tawag niya na nga negative reprobation. So now diha sa iyang moong doktrina, dili lang kay negative reprobation ang iyang gi-imply, kundi doon na say positive reprobation. Ato kaning ipadayon ang quote gikan kang Warfield. Mato diri mato ni Warfield, when speaking later of the consequence of the aforementioned denials, he comes to number 3, condemnation for sin, and says, this last is that which by divines is usually styled positive reprobation, and is clearly distinguishable from the negative, in that the one is an act of punitive justice respecting sin committed and continued in, but the other is an absolute decree of God's most free and sovereign will without respect to any disposition in the creature. I call them consequence, not effects, because though negative reprobation be antecedent to them all, it is not the proper cause of them. Now, ang positive reprobation
Usa kini ka act of God's punitive justice respecting sin. Ambot pasabot ni ana, no, kining kaning positive reprobation in distinction from negative reprobation, nga human nga ang Dios gidinay niya ang mga non-elect, human nga gidinay niya ang iyang saving grace o ang iyang favor o ang saving mercy gikan sa mga non-elect, diha dayon ang gitawag consequence. Now, dunay kalahian sa word nga consequence sa kanang effects. No, sa kanang consequence. Ang tawag niya na niya consequence. So, konsekwensya. Meaning sa consequence, nilugdangan. No? Nilugdangan sa iyang wala paghatag kanila sa maong pabor. O ang maong nilugdangan, mao kana ang iyang positive reprobation nga diin iyang gi-declare o iyang gi-decree pinaagi ra pod sa iyang soberano nga pagbuot nga ang tanan nga nagpabilin sa ilang mga sala ug ang tanan nga nagalunang sa pagpakasala because of their sin nga sila adunay punishment. So usa kini ka doktrina nga diin sa eternidad ang Dios walay si bisan kinsa makabasol, maka-question sa iyang mga desisyon o sa iyang mga plano. So iyang gibutangan og void o gibutangan niya og vacuum nga diin diha ni ana sumala sa iya nga dili pod ma-question og masukod nga kinaiyahan sa Dios. Diha ni ana nahimutang ang mga reprobates nga mong vacuum sa diha nga dunay vacuum gikahimutan sa Dios nga tungod kay walay kaluoy diha ni ana ug walay grasya diha ni ana nga ang tanan nga nagalunang diha sa moong pagpakasala nga sila mo ani sa ilang enjoyment sa pagpakasala. No, wala sila gipugos. Aduna sila free will diha ni ana nga vacuum. Adunay kaugalingong mga decisions nila, nag-enjoy sila sa ilang sala, nakigbatok sila sa Dios. O busa tungod ni ana naay gitawag nga consequence. So ang tawag dili effect kay kung moingog cause and effect, ang cause mo ang God's negative reprobation unya ang effect na pod mo ang positive no. Walay cause and effect gumikan kay ang Dios wala nag-cause ni ana. Wala gihimo ang Dios nga mo'y nahimong hinungdan sa ilang pagkahimong makasasala ug sa ilang aktibo nga pagpakigbatok sa Dios. Ang tawag lang ni ana is consequence, dili effects. So
Mato diri, I call them consequence, not effects, because though negative reprobation be antecedent to them all, it is not the proper cause of them. So, ang negative reprobation, antecedent siya, but pasabot, nga siya ang una nga gi-decide sa Dios, o pero ang maong decision sa Dios nga pag-deny sa iyang himaya ngadto sa mga daanang gi decree sa condemnation, ang maong denial sa Dios dili mauna ang proper cause or proper nga hinungdan nga diin ang maong mga non-elect nagapakasala o nagalunang sa ilang pagkadautan. So kini nga objection, mo ni kasagarang objection sa mga Armenians nga diin ang ilang tanaw ang Dios mo hinungdan kung ugaling mo tuo ang kita mo tuo ta sa God's decree, sa God's sovereignty over all things, nga ang Dios daw mahimo nga mo hinungdan nga ang tao no magpakasala. So niini nga bahina ang atong confession nag-ingon, the rest of mankind God was pleased according to the unsearchable counsel of his own will, whereby he extends or withholds mercy as he pleases, for the glory of his sovereign power over his creatures, na para sa kahimayaan sa soberano niya nga gahom, ibabaw sa iyang mga binuhat, to pass by. Iyang gikahimutan nga iya lang i-pass by. So kahibalo ta meaning sa pass by. Dili niya wala siya himuon, kundi igo lamang niya i-deny ang mga tao sa pabor o sa saving mercy nga iyang gi-intend para sa mga pinili. Unya, ang language ni ini sa confession dili lang kay pass by, mo ni ang negative nga tawag ni ana mo ang negative reprobation, na doon na po gitawag nga, and to ordain them to dishonor and wrath for their sin. So muna positive reprobation. Tungod kay sila gibiyaan man sa ilang pagkamakasasala, no, wala ihatag sa ilang pabor sa pinangisang soberano nga bupunta sa Dios, gi-ordain usab sila to dishonor and wrath for their sin. Now kaning ordination or foreordination sa Dios para sa dishonor ug sa wrath sa ilang mga sala, alang kana sa pagdaig sa iyang glorious, sa iyang mahimayaon nga hustisya. So every time nga ang Dios maga condemn sa mga makasasala sa iyang mercy, wala niya ihatagi sa iyang mercy, o gideny niya kanila, wala niya ihatag kanila ang iyang saving grace. Actually, ang maong butang para gyud sa kahimayaan sa Dios. Dili gyud ta mo sugot sumala sa kasagaran nga isulti sa mga Armenians
nga sa diha daw nga ang Dios dili mahigugma sa tanang tao, siya lang ang mapakaulawan, o ang Dios maportray ingon nga monster, maportray ang Dios ingon nga very sadist, nga ang Dios walay kaluoy. No. Unya para sa ila sa diha nga maportray ang Dios nga sama ni ana, ang Dios dili na praise ang anihon sa Dios, kundili usa na ka dautan, usa na ka murag ato na hinuon nga gi gibutang, gi-highlight nga ang maong Dios is monster. Pero sa balang kasulatan, every time nga mukundina siya sa sala, kana para sa iyang kahimayaan, para sa iyang pagdaig, aron madaig ang iyang mahimayaon nga hustisya. So kini ang rason nganong ang iyang anak nga si Ginoong Hesukristo mooy namatay sa cross, mooy gipatay, ug ang amahan mismo mooy nag-crush kang Hesukristo. Kana ang hinungdan. Kay kung wala niya gihimo kana, walay praise sa iyang glorious na hustisya. So ayok nga ato ning nasabtan. Naabay mga pangutana, mga kaigsuonan? I-on ang inyong mga microphone. Ikaw na din. Wala si pangutana eh. Sa una to pagkuhan pastor, pag panalipod ana nga klase nga kay namang guyuban nga mga tao, labi na mga Armenian, supak gid sila ana nga klase nga butang. Nga murabag mugawas nga ang Dios unfair. Dayon Tagay ka ng pinakasakto nga explanation na to ana para masatisfy sila nga ang Dios dili unfair bahin sa retribution. Unang-una, dili gyud ta makasatisfy sa mga Armenians, kay ang Armenians bisan unsaon mo explain, magpabiling yun sila unless nga i-convert sila sa Ginoo ug i-enlighten ang mind nila. Magpabilin gyud sila nga rebelyoso batok sa Dios. Kung imong tan-awon bisan sa mga movies, pirmi gyud gina-highlight sa mga movies karon sa Hollywood ang free will nga walay nagdetermine sa atong sa atong umaabot, kung dili ang atong free will lang. Ug ang tanang tao, mga Armenians ug mga humanist, ug yun na ilang kanunay gipakiglaban, no, nga ang ilang kaugalingon mo do na gid dapat ta free will para di ma-deny ang atong kaugalingon nga pagkatao, kay ang atong dignidad daw ug ang atong ma define og maayo ang tinuod nga pagkatao kung adunay free will. Kung wala na, dili na ta tao, mura tag robot. Now kanang ang panghuna-una, of course, gisakyan na sa mga Armenians, mga Christian nga tungod ana nga akusasyon, mahadlok sila nga maato sa bad light ang Ginoo, as if ang Ginoo, ang praise sa Ginoo, ang iyang praises nagdepende sa ilang paglaban ba, murag ilang gikampihan ang Ginoo. Kung dili nila kampihan, dili nila i-explain og maayo sa mga unbelievers, mabutang sa bad light ang Ginoo. Murag ilang gitabunan kumbaga. Kung murag dependent ang Ginoo sa ilang pag vindicate,
kita dili na trabaho nato ang pag-vindicate. Ang Dios mismo mo nag-vindicate sa kagalingon. So dili ta mo expect nga makasatisfy ta sa ila sa mga Armenians kay otherwise mawala na mawad ang Armenians ang kalibutan kung masatisfy nato sila. So expect nga mao gyud ni ang ilang objection sa mga Armenians nga ang maong Dios is dili angay nga simbahon, dili angay nga i-acknowledge o dili angay nga i-love gumikan kay ang maong Dios para sa ila. Dili siya muhatag og sakto, fair nga tratasyon sa tanan nga mga binuhat niya. Pero mao lagi sa atong gikaingon. Unang-una ato lang silang sultihan nga ang atong discuss dili ang iyang aktual karon nga pagpahimutang sa tanang nga butang. Ang atong discussion is about God's eternal decree. Nasadyang gihimo kini sa Dios, siya pa lamang ang nag-exist. Siya pa lamang maoy naglungtad. O walay Armenian dito, walay Calvinist dito. Usa lamang ang will dito nga nag-exist, ang Dios lamang. So ditong bahina, no, dito nga punto sa eternidad, walay objection nga makahimo sa paglungtad. Walay objection. One time, nag-share ko sa ako ang manghod bahin sa reform kana doctrine. So usagid sa iyang kanang nahimong konklusyon, murag sa ako abong konklusyon sa una atong samtang nagtuon ko, nagsugod ko tuon nga ang Dios lagi appear. So gusto nako mga panguna-una nako ba nga gusto nako nga matagbaw siya sa mao nga explanation na ang Dios dili gid siya unfair. Kay ang kasagaran man gud nga isulti nga mahimong unfair ang Dios kay sa sinugdanan gitakda niya ang tanan. Kay wala niya gitakda daw sa sinugdanan ang tanan, wala untay moatog impierno. Wala untay lagi moatog impierno. Tanan unta to pakamatyan unta ni Jesus. ang implication lang sa objection is unang-una giilag yun nila nga dunay pagtakda. Giilag yun na nila. Dili lang nila madawat nga dunay itakda ngadto sa kadautan. Unang-una dapat nga i-acknowledge na nila nga dunay pagpangtakda ang Dios. Or kung dili nila i-acknowledge, mahitabo lang nga random nga ang Dios wala siya gyud natakda bisag unsa nga butang. Random lang nga sa eternidad murarag og nagbutang Dios og mga numbers. Pasagdan sa Dios nga mo arrange lang ang numbers. Sayang ko galing murag naa sa loto or naa sa kaning magbutang og mga numbers lang or ay nga na Namili lang. murag walay Dios nga nagkontrol sa eternidad. So mamili sila sa duha, either dito sila sa dunay Dios nga nagtakda sa tanan nga butang apil ang maayo og dautan, or dito sila sa Dios nga ang tanan nga butang ilang ibang butang dito random, pasagdan nga ang tanan nga butang mo arrange lang panahon niya, dili ang Dios manginlabot sa tanan nga mga panghitabo. So ana lang, duha lang kabutang ang ilang pilian. Alang mag-rumble. Ang ila is mupili man gyud sila nga dunay Dios nga nagtakda sa tanan nga butang. Dili lang nila madawat nga among Dios mo desisyon sa iyang kagalingon nga dili sila
respetuhon ang ilang kaugalingon nilang pagpanabot o dili respetuhon ang ilang pagkatao. Mura na ang dili nila madawat. So ang sa ato dunay preteration, negative reprobation, walay gihimo ang Dios. Kini gihimo ani maayo iyang kining mga tawhana iyang gihatagan sa iyang hustisya, sa iyang grasya, pabor. Ang uban wala. So wa siya gihimo. So that's why sa negative reprobation or sa preteration, dili maakusan ang Dios nga naghimo siya og dautan diya murabag biktima ning mga tawhana. Wala. Gibiyaan lang sa Dios sila. Wala lang sa Dios sila hatagi sa iyang mercy, Grace. sa iyang grace. So dili pwede nga sila makasulti nga ang Dios mooy nagtakda gyud nga sila gitukmod sa Dios ngadto sa estado sa pagpakasala. Kay sumala sa atong gikatunan, walay gihimo ang Dios. Ipasagdan lang sila mo enjoy sa ilang sala. So ang pangutana karon, wala ba sila mo enjoy sa diha nga sila nagpakasala batok sa Dios? Wala ba sila mo enjoy sa ilang pagpakasala? No, nag-enjoy sila. O busa dunay gitawag nga positive reprobation. Nga tungod kay nag-enjoy man sila ni ana, doon na po'y hustisya. Doon na po'y hustisya nga So, gihatag, giserve para sa ila. so ang pinaka safe nga kuan pastor kanang dagana na to basta mingon na sila unfair, mudagan din ta sa kaning gitawag og reprobation Negative para reprobation. mapasabot nila. Negative reprobation. Dapat masabtan nila ang negative reprobation. Yes. Nga ang Dios walay gihimo. Wa lang niya gyud ang iyang salvation nga iyang predestine nga mga tao nga modawat sa mong salvation ug ang iyang goodness ug ang iyang favor, iyang grace, wala lang gyud niya gihatag diri. Dili sila makademand ni ana kay dili pod diri sa actual nga time sa atong panahon karon, dili man sila maka demand ni ana. In fact, dili sila gusto grace gikan sa Dios. Ining mga dautan dili sila gusto nga i-save sila sa Dios. Dili sila gusto nga mawala ang ilang sala. In fact, gusto sila nga ilang i-preserve ilang kaugalingon diya sa sala. So wala sila nag-complain sa ilang sitwasyon. Ang nag-complain lang karon kasagaran mga Armenians para anang mga tawhana, pero mga kanang mga tawhana nga ilang gi-complain about dili gusto nga mawala sa ilang pagpakasala. Murag gihimo sa mga Armenian nga dapat obligado ang Dios nga luwason ni matawhana. Murag ana ilang pagsabot. Mao gyud na ang ilang Murag pagpakasala. so niya sa atua which is dili obliged ang Dios nga maghatag siya grace ug mercy sa tanang tawo. Sa iya lang na ngayan. Oh. So sa atong panahon karon dili naman karon eternity na naman ta sa time. Aktual naman gyud. Unsay gihimo, unsay gitakda sa Dios sa eternidad, mao na ni karon. So sa atong panahon karon, ang mismo sila, ang mga Armenians, dili sila makalingkawas sa kamatuoran nga dili tanang tao gi-create nga equal. Wala sila mo complain nga pirmi lang sila mooy mugdawat sa mga pananglitan sa atong gobyerno. Nga instead nga sila, no? Instead nga ang Dios nga ilang nga Dios, mupahimutang sa ila ingon nga mga presidente.
or ingon mga senador. Pero instead makita nimo nga kaniyang Armenians wala mahimong mga presidente, wala mahimong mga senador. Kanang Dios nga ilang giila, unsang klase nga Dios na nga wala man sila gihatagan ni ana nga honor, no? Nga ang ilang giila nga Dios wa man di hihatag sa ila na nga obligado man among Dios mohatag sa equal nga treatment sa tanan nga tao. Ngano man nga sila pobre man. Nganong nga Mao gyud. ang uban nga tao nga dato nya sila pobre. Ha? Dili ka sila maulaw sa ilang claim nga ang Dios nga ilang gina-proclaim usa ka equal Dios nga naga-promote sa equality. Pero at the Walay same pinalaki. time sa ilang actual nga experience ang mong Dios nga ilang gina-promote wala man di ay gahimo gyud sa kaning equal nga treatment sa tanan nga tao. So, Juan Pastor, kanang napakuilain nga pangutana. Pwede ka nga moingon ta nga ang Dios nato o Dios sa mga Armenian lahi or sa pag-ila lang? Sa pag-ila. In fact, sa wala pa mahimo ta nga Calvinist, mga Kristyanan mandaan ta. Ug ako nagtuo ko nga bisan nga Armenian ko that time pero maura gihapon ni Dios. Ang ingani lang brethren nato sila mga Christian sila nga kung ugaling inconsistent sila nga mga Armenians. Pero kung consistent gyud sila nga Armenians, dili sila Christian. Ang consistent nga Armenian makigbatok gyud na sa Dios. O Tama. ang consistent nga Armenian moingon gyud nga dili siya gusto og Dios. Ang gusto ra niya nga murag genie nga ang iyang pagbuot mooy respetuhon ana nga Dios kay naa siya free will. Pero ang inconsistent nga Armenian moingon gyud na nga yes, na may free will na ang Ginoo nahigugmas tanan. Pero pag abot sa ultima ora, makorner na ang mo inconsistent nga Armenian, muampo na siya sa Dios. Mangayon na siya tabang. Moingon na siya pananglitan nga Ginoo, tabangi ang akong igsuon nga maluwas unta siya. Luwas sa siya. So, ang inconsistent Armenian mo tinuod nga Christian. Pero ang consistent nga Armenian dili gyud na Christian. O pare-parehas rana sa unbeliever. So sila na ang gibutang sa church nga murag gitanong sa yawa sa simbahan. Na may false. Tama gyud, nagi sama-sama ni ana nga eksplanasyon nga sila ang butang gigamit lang pud sa Dios ang yawa nga mo'y magbutang. Pero ang tanan iya man sa Dios ug ang tanan nga butang ang Dios man mao'y nagbuot. So well, let's learn to live with them. Di na nato madinay gikan pa kaniadto naa na gyud nga sama ni ana nga mga tao sa iglesia ug hangtod sa atong panahon karon. So, wa na ilaing pangutana? Wala na pastor. Kamo. Roger. Kung wala na, so kung wala na, ato ning i-end pinagi sa atong pagampo. Akong giyang yun si Pastor Aldin sa pagampo. Sige, mamputa. Sa makausa amahan, nagapasalamat ni kay ikaw hatag Ginoo pabor kanamo nga imo ning successful Ginoo sa mong pagtuon karong buntaga. Although dunay mga butang Lord nga nakababag, but Lord, ikaw Ginoo ang imong ginpabubuton may natuman man gihapon. Salamat kay ikaw nagapanalangin kanamo. Salamat sa understanding Lord ni gihatag sa among
kasing-kasing ug sa mong una ikaw gyud nagapanglihok niini sa mong kinabuhi. Salamat sa gihapon sa kinabuhi ni Pastor Rocky nga kanunay nimong gigamit para kanamo Dios o mga pag-ampon nako nga padayon ka hatag ni mayong panglawas sa tibok niyang family, ihatag mo Ginoo ang mayong pong panglawas silang kinabuhi o tagbuatanan ang ilang gikinahanglan o Dios aron nga mas daghan pa siya mahimo o Dios para sa kimaya. Ug kanamo usab ikaw Ginoo magapanalangin ihatag Ginoogan ang favor sa mong kinabuhi nga samtang kami nagtuon o Dios padayon po namo ni ma-apply sa mong tagsa-tagsa kinabuhi o ikaw gid Ginoo may magpasidunggan sa mong tagusa ug tuguti nga kini nga klase ng kamatuoran nga mong nakatunan karon amo ni Ginoo nga mapalapnag nga tupod sa uban ug ikaw gyud mo'y madayeg ning tanan. Lord, kining among klase karon amo kining gipasalamatan di kanimo ug hinaot Lord God nga magpabilin ang mga kamatuoran sa mga kasing bisan pa man ang imo Ginoong protection magapabilin sa mga kinabuhi. Ang kining tugyan ug salig di kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus nga Ginoo manluluwas. Amen. Amen. So daghang salamat o ang Ginoo manalangin sa matag usa sa inyo. Kumusta ko diya, Pastor Aldin, sa mga kaigsunan? Sige, Pastor. Anyway, Pastor,